Sa tanhay nga dapit, hilom ang hangin. Nagkahiusa ta sa damgo ug tumong. Sa umanga atong gihigugma, dito nagsugod ang atong istorya. Kauban nato ang matinud, anong lider, si Officer Gomersendo Sarao. Uban sa officials ug mga members, naghatag pusok sa matag usa. Cluster 1 ug Cluster 2 nagduyok sa usa ka tingog. Agreper sa tanhay, murag gugma na to. Hinay pero tinuod, nagpadayon sa kasing-kasing. Sa Siam Ka Association, naghiusa ang damgo. Kalambuan ug paglaom, atong gihandong. Sa mga duwa nga puno sa katawa, lubok humay ug kagud lubiw. Kanta ug balak nga puno sa pagbati, murag gugma nga dili malimtan. Mga utanon ug lagot nga atong gipakita, panindotay sa bunga sama sa paglaom. Bisan kamatis nga gamay tan-awa, nagatago ug dakong kahulugan. Sa matag lihok ug panakiusa, gugma nato ang naggiya. Agreper sa tanhay, murag gugma na to. Hinay pero tinuod, nagpadayon sa kasing-kasing. Sa Siam Ka Association, naghiusa ang damgo. Kalambo ug paglaom, atong gihandong. Bisan unsa pang kahimtang, dili ta magbulag sa dalan. Kaya ang agreper dili lang grupo, kundi pamilya nga gihigugma. Agreper sa tanhay, among kasing-kasing. Sa mata gani, among kalipay. Sa panaghiusa, among gugma. Magpadayon hangtod sa umapate.